Sige. Naman tayo bisita dali, pangutana lang ter. Ay, klaro ni pangutanon. Sige, go ahead. Mga tanak kay sir, kanang sa baptist. Gani. Baptist na. Pangutana. Ang akong pangutana, dili man mo motoo nga si Jesus nag tukod sa simbahan Catholic, no? Nga, unsa may purpose ni Jesus nga may istorya siya kay Pedro nga mutukod siya sa iyang simbahan. Unsa man to? Wala tumatuman ang iyang pagsulti magtukod siya sa simbahan pinaagi ni Pedro o natuman na nagtukod siya sa simbahan. Kana nga pangutana. Kana nga pangutana, kana nga simbahan niya nga gitukod niya. Gitawag na siya kanang tibuok ka katawhan nga mga tao nga magtotoo niya. So kung magtanaw ka universal, dili i-correct na ko ha. Kung daon natuman ba tong gisulti ni Jesus nga magtukod siya sa simbahan pinaagi ni Pedro? so doon na ba kay kasayuran sa historical background, ma'am, nganong nasulti ni Jesus na, ma'am? Tubaga sa kung natuman ba tong iyang gisulti kay Pedro nga pagatukuron niya ang iyang simbahan, natuman ba to? Natuman, ma'am, natuman, pero timan ni ma'am nga dili na siya literal nga kanang balay nga gitukod, ma'am. Mao na timan na to, ma'am. So natuman. Natuman, ma'am. Natuman. So asa man Natuman, ma'am. Natuman. Asa Natuman, man ma'am. nagkaroon nga simbahan? Nasayon ba ka, ma'am, ang word nga kanang ginatawag nga kining iglesia, ma'am? Sir, ang pangutana niya, sir, asa man nagkaroon nga simbahan? Paminaw mo sa nakoy ni kuan sa inyo ha. Tagaan ta mo gamay nga info Sir, ayaw na dagag pa sa kalye, info. Direct to the point. Asang simbahan na ron? Ayaw sa kay dili man pwede nga dili ko mohatag og kanang info sa inyo ha. Nangutana man mo ako'y motubag. So nangutana si madam, nangutana si sir, ratay bisita, nangutana siya nangita siya information. Asa na karon nga simbahan? So direct to the point, asa na karon? Asa na karon nga simbahan? Oh, direct to the point lang para mawanta. Sige. Ang simbahan diha ikaw na og ako. Natubag mo na? Sir, dili mao ang imong tubag. Wala siya mangutana, sir, kung kinsang simbahan na ikaw ba nagako? Asa na karon nga simbahan? Ang iyang pangutana, asa na karon nga simbahan? O asa na karon? Wala siya mangutana nimo nga kinsa na simbahan na ikaw ba na ako o sila? Ano mo silingan? Asa na karon? Ikaw lagi naog ako. Wala lagi mangutana si ma'am. Kung dili nimo ma-pinpoint kung asa na. So buot nimo pasabot wala di ka mo to, ma'am, nga ikaw Sir, ang una niyang pangutana, sir. Ang una niyang pangutana, kadal siya, sir. Dili ang verse, dili na lang. Ang una niyang pangutana, sir, ang una niyang pangutana, natuman ba tong giingon ni Jesus nga magtukod sa simbahan? Good question to. Natuman. Okay, good. Okay, quiet. Kay natuman man di ay asa na karong simbahan na. Dili sa mangutanag kinsa na. Wala sa mangutanag kinsa ba na? Ikaw ba na? Kita, ako, imusilingan. Asa na karon? Basahon ng Efeso kapitulo 2 bersikulo 19 ngadto sa 20. Basahang Efeso kapitulo 2 bersikulo 19 ngadto sa 20. Sir, wala dili sitas yang gipangita, sir. Ang yang gipangita, ang information niya yang gipangita. Paminaw sa ikaw, sir, ba dili ka pwede nga muhilom sa kadali. Dili ako ra may nagimong moderator niyo ni sir kay layo naman jud gas isyo. Ang iyang gipangita asa na karon nga simbahan. Paminaw ha. Ingon pa diha kanang natukod diha, ingon pa ni ma'am nangutana siya asa na aron simbahan. Asa man. So kanang simbahan na niingon ko ako na ikaw o kamo. So bingon mo dili ninyo Sir. Dili wala mangutana si ma'am. Sir, wala mangutana si ma'am kung kinsa ng simbahan na. Kita ba na siya o sila o imong silingan?
Okay. Dili pwede nga Ano ako? magsige lang kag istorya ka ng pait nga wala na to na tilawi. Amo gani no. dapat Dili. tatuan. Amo gani no. Ang yarang simpleng pangutana asa na karon? Asa na karon? Ikaw lagi na og ako. Dili lagi sir, wala ba sa mangutanag? Sir. Dili niya pangutanag kinsa na. Kita ba na ikaw siya o imong silingan imong asawa? Asa na karon? So asa man day na karon kung kamoy patubagon? Ay ikaw gipangutana. Tawanan kaayo. Gitumo mo ako nga ikaw na og ako natukod diha ingon pa dito ni Apostol Pablo sa bot pa pasabot bright pa ta ni Apostol Pablo. Sir, ang iyang pangutana ba? Granting lang. Ingon ni Apostol Pablo dito sa Episo 2 bersikulo 19 ngadto 20 nga natukod kamo diha sa bato o kamo mao ang balay nga natukod dito sa bato nga mao si Kristo. So kung kinsa man ang balay, kita man ang balay kung imong tanawon dito sa unang Korinto kapitulo 3 bersikulo 9 ingon dito nga kamo mao ang balay. Ay, o kamo nanadyo ko man yung sa Diyos. ma-content ano ron. Unsa may ngalan sa balay nga iyang gitukod? Ang balay diha kita. Di ba? Sir, unsay ngalan sa balay? Unsay ngalan sa balay dili yung kita. Wala man mangutana si ma'am. Ang ngalan sa balay, ang ngalan sa balay, ang Ginoo ray nakaila na kay church man ta. Kita So, man sa ang ato church. pa, so sa ato pa, katong pag-ingon niya kay San Pedro nga magtukod siya, bakit to kay wala, di man Ayaw ma'am, mamangalan. ayaw ing nga bakak ma'am. Naagi gitukod ma'am, na-exist naagi Oh, gitukod naalala. ang Ginoo. Asa man na ron? Asa man ang gitukoda ron? Lang Pero mo'y di wala man may katabot mamangalan. pinta na. Asa man na ron? Ang tao lang Maganay, yun nga ang nang wala dili man di mo katabot pinta mangalan. ng Nganong di man maning Ang mga tukod mangalan daw, kung ma'am. naay natukod. Ma'am, akong pangutana sa inyo, ma'am, kung muingon gani ka nga Roman Catholic, ma'am, dili na mao ang gisulti, generic na nga ngalan, ma'am. Ang Generic. ngalan nga gitukod, church, ma'am, ang church kita. Wala Pero na gingon ano si Kristo. Nganong si San Pedro na man siya sa Catholic Church makita ang iyahang revolto, Wala ang si iyahang Ginoong Kristo, ma'am. Pamina, mama, wala si Ginoong Kristo sa Katolik. Kundili ang Katolik mo inidala sa pangalan ni Apostol Pedro. Dili ba day pwede, ma'am, nga dalon ni sa Katolik ang ngalan ni Apostol Pedro? Si Pedro mismo Oo, wala unsa siya pa sa may- Katolik, unsa pa naa may- siya sa church, ma'am. Naa unsa siya pa sa may church. purpose. Unsa pa may purpose ni Jesus nga gihimo niyang witness si San Pedro? Kung Tungod lagi sa maadto lang ma'am, tungod na siya sa church, ma'am. Kita mao ang church, dili Sir, kay sir. Roman ng Katolik. Sir, wala man sir si ma'am sir, wala mangutana sir. Anong naamang ka na lahi? Kung maingon kag kita, nganong naamang ka sa lahi? Tungod kay ang Dios nakaila sa mga iya, ma'am. Basaha ang ikaduhang Timoteo bersikulo 2 na 19. Ang Dios, ma'am, nakaila sa mga iya, gitawag tag church. Pero dilibot pasabot nga kita mo'y muangkon niya, kung dili siya ang muangkon. Wala tay Oh, katungod pero- nga muangkon sa oh. Ginoo nga kita iyata sa Dios, ma'am. Kita Pero mo'y isa ang kunon naman sa iyang Dios. Sir. Nga nagsampok sa Pero ngalan sa isa Ginoo, naman dili iyang na gitukoy. Sir. Katong giingon nimo, sir kanang Baptist Church. Ang nasa gawas. Sir, katong kanang Ma'am, Sir, dili mo pasabot, ma'am, nga daghan, ma'am. Basta ang tibuok katawhan, ma'am, gitawag na siya og church, ma'am. lagi. Sir, Mao nang kanang gitawag, Baptist di ba, Church. Katoliko, bisag Kung Katoliko. daghan na siya, sir, kung daghan na siya, churches na siya, plural na. Sir. Katong giingon nimo nga tubag nimo, sir. Sa singular, ma'am. Sir. Katong tubag nimo ni ma'am kaganina sir nga generic sir. Pero wala siya maghisgot og pangalan, pero Unsay daghan bot siya og pasabot sign, sa pinaagi ni Pedro. singular sa church, ma'am. Di akong pangutana nimo, ma'am, ba? Kay gipangutana mo Ang ko singular sa nimo. church, Nalisod church. rin mo. Ikaw, church. So, ang bot pasabot sa church, di ba, iglesia, ma'am? Oh, sa Spain, Spanish. Kay iglesia, ang unsa may tawag nimo sa mga tao, ma'am? Followers of Jesus. Mao ba? So wala ka Yes. wala di ka Iglesia. kasabot nga ang tawag sa kanang ginatawag nga duha or tulo magakatigom siya ngalan Sir. naa siya. So Sir. tawag ka og church, ma'am. Ani sir, ang akong pangutanang madam sir, di ba nagisgot magagani nag generic? Di ba? Ah, Kanang Baptist generic name po na. generic name na sir nga kana nga ngalan atuwa lang nang gipreparahan tungod kay nahimo ming sumusunod. Sige. Decision Kung mi. moingon tag generic, Decision mi. sir.
kung moingon tag generic na adyo branded. Okay. Kung sumusunod mo hisgot gamay ha. Ingon mo gud si Jesus, whoever eats my flesh will have eternal life. Nagsunod ba mo ana kay ingon man nga whoever eats my flesh and drink my blood iha na tagaan kinabuhi nga wala man lagi mo ana sir sa inyong simbahan. Ayaw pag-ingon nga Kung wala nagsunod niya mo na ni ma'am. Jesus. Nabuhat na mo na ma'am, sulod sa katuig. Tungod kay dunay peligro nga mahitabo kung sigihon ninyo na siya. Mao hinungdan nga ingon ni Apostol Pablo ang tanang nga nagtika na ma'am. Daghang nangamatay ug nangasakit tungod kay wala magsusi silang Sir, kadalan sir. Nagtik sila na ma'am. Nga ang mga Katoliko nagtika na bisan og nagapanapaw, nagabuhat, nagdili basta-basta nga sala. Basahan na ma'am taon 28. Sir. 24. Kanang giingon nimo nga ang Baptist brand generic nga pangalan. So naay branded nga pangalan, sir. Sir, paminaw sir ha. Kung generic naay branded. Sir. Nangutana man kanako ana. Ang Ginoo sir, siya gyud mo'y nakakita sa mga branded sir. So wa ko mangutana og sir kinsay nakakita. Dili pangutana ni sir. Sir, dili ni pangutana kinsay nakakita sa branded. Pag generic nagyo branded. Tama ba? Dili ngon anang pananaw sa Ginoo sir. Ang No, pananaw sa madahan. Ginoo. Kay pag maingon ko tag samar na stambal ba? Oh, paracetamol is the generic name of, di ba? Nagyo original ana, nagyo branded. Oh. Karon, unsa man gyud branded, sir? Sir, pangutanon ta sad ka sir, bago na Ano? na to bago. Bago na to na. Ayaw ko nangutana ko nimo, unsay branded? Ayaw sa dili pwede nga kanang tumagon ka dito, nga dili ta katagaan ko kanang ginatawag nga analogy bahitungod ani mong pangutana. Adi ka to bag. Kanang imong giingon nga gipangutana sa ako kang pangutanon pod. Ang Ginoo sir nakahibalo sa mga tao kinsa ang sadan o kinsa ang dili, kinsa ang makasasala o kinsa ang Layo naman kayo na, sir. pagkakasala. Layo naman kay taan eh. Dili man wala man tanalayo ako alang gitagaan og Ang ako abang pangutana kay ang imo dang giingon nga kana dang baptistas brand generic di ay na. So pag moingon tag generic name na Ang adyo. gingon nga generic name. Oh. Ang akong gingon nga generic name sir, ang Katolik nga ngalan sir dili kay ang church. Sir. Kaya akong gingon sa imo. Pag moingon tag generic na adyo branded. Baptist sir, imo manggingon nga ang kanang Baptist unsa man na branded na kapangalan. Niingon ko sa imo ha. Niingon ko sa imo ha, sir nga siya mahitungod og ato ang sabton kung sa amo ang part ni siya kung kami na ang hisgutan nimo pwede minimo ingnon nga generic pero branded ni siya sir nag-connect ni siya diya sa ginatawag nga succession ni John the Baptist. Humana ka niingon nga generic na nya karon ingon bugag branded. Na. Church sir, kita ang church sa Ginoo, kita ang iglesia sir, dili ang Katolik. Wow, man kayo natugan. Gipangutana kang ma'am ganina asa tong simbahan kay natugan. Sir, dili man na ang kanay mo mga pangutana gipantubag ta na katanan sir. Sa tubag bay karon. Pabay na kahulang asa. Bay kasi tubag katong pangutana ni ma'am kag ganina asa man tong simbahan na ron. Kanang simbahan na sir, si ma'am na ug ako. Wala man mangutana sir og kinsa na. Si ma'am banag ako. Asa na karon? Dili wala mangutana kinsa na. Ikaw ba nag ako imong silingan imong asawa? Na karon. Kana nga church sir, ikaw na ug ako sir. Sir. Tawag dito sa buhat. Mangutana na lang siguro. Sir, mangutana na lang siguro kung nimo kung kinsa ng simbahan na kay basig katugan kag asa na. Dili gyapon nga dili nimo dawaton kung tubagan na sir. Istoryahi. Dili nimo dawaton na kung tubagan na. Di ba? Simple raman tong pangutana ni ma'am. Asa na karon? Ben, nagpadayon ba na? Nagpadayon ba na karon or sa ba na? Kinsa man dahil na kanang church diha. Wala ba din na nag-repair nga ikaw na ug ako? Sir, Kitang ginatawag nga visible o invisible. sir, dili na wala ko mangutana. Wala si ma'am wala nang utana asa na gi-refer. Sa ato ba nag sa imuhag sa imong asawa sa imong silingan o kinsa ba nang Poncio Pilato dihang naa?
Ang pangutana simple kayo, asa na karon sa Tagalog pa na nasaan na ngayon ang simbahang iyan? Imuha gyud kong patubagon nga mingon mo nga Katolik na. Oh, di So, mingon sir, ka- dili pangutana sir. Sir, dili pangutana diri unsa na Katolik ba nagbaptis, Mormons, Alliance, Methodist. Asa na karon, nasaan na yan ngayon? Sa Tagalog pa. Asa na dili man ko moingon pud simo nga naa sa Roma kay ang inyo ang ngungihong ang bukod niya po sa Pedro naa dito sa Roma. Dili na siya nimo mapursige nga mauna diha ang simbahan kay naayang bukog. Sir, wala dili lugar, sir, dili. Sir. Dili lugar ang dimension. Dili lugar. Wala mangutana si ma'am og asang lugar ha. Roma ba, Nabas Espanya, Nabas Pilipinas. Asa na karon, saan yan ngayon? Nasaan na ngayon? Oh, nasaan Sino nga? ka nalagi ka, sir, ka? Nasaan na ang liwanag? Ang simbahan karon ikaw na ako ug si ma'am. Ana wa gyud Kaya ka. ang simbahan dili na kaingon nga balay. Kita man ang balay mo pa dito sa unang Korinto size 3 size nga kita ang balay sa Dios ug ang espiritu dili nagpuyo na to. So kita ang church. Wala niya sa simbahan nagpuyo ang Ginoo naa sa wala sa simbahan nga binuhat og tao ka Ano, nang wala. gitukod nga alam-alampuanan. Kung dili kita nga tao naa sa tuwa kay kita ang gihimong templo, kita ang church. Napakoy isa ka pangutana, sir. Okay lang ba? Natubag na ma'am no. Wala man nimo matubag kay dili man gyud nimo tubagon. Ma'am, Another natubag question ka na na ma'am. lang. So dili Another ka mo question to na lang. ma'am, ikaw ang church. Dito ko mo tuo sa gisulti ni Ginoo nga magtukod siya church pinaagi ni Pedro. Ikaw gani na ang church ma'am. No, it's not. You just denying ba? it. Dili, You know dili the man answer siya already, church. but you are denying Dili it. mo siya. Pero You ikaw are gid ang just church. denying ma'am. it. Basaha ang kanang ginatawag nga kanang Bible kanang I cut you kwan. off on that. I would ask another question. Sige nga, proceed ma'am. Okay. Mutuo ba mong santo? Santo. Mutuo ba mong santos? Mga santo? Mutuo At mo? dili pa katubagon nako ana, duna ba'y naka-prove nga duna na ba'y balaan jud ma'am? Nga tao nga namatay nga balaan jud nga kanang gitawag og santos except ni Ginoong Kristo Okay. mama og mga apostoles. Okay. Si John Baptist kay isa man siya ka saint. Nganong gigamit man ninyo na siya nga inyo ang church kung dili mo mutuo og santo? Ma'am, ang Ginoo mo'y muhukom nga santo ang usa ka tawo, dili ang tawo mo'y maghukom nga siya nahimo ng santo. Doon na ba kay prove ma'am nga nahimo na siyang santo? Nga tao Sir, nga sir. Ginoo? Dili siya o kung Sir, dili mo siya ngano santo, nga gigamit ninyo na nga di mo mutuog santos? Baptist yes. Kung dili mo mutuo og santo, nganong inyo mang gigamit si John Baptist? Gigamit na mo si John the Baptist ma'am tungod kay siya nagtudlo sa may tungod sa nagripil sa kamatayon ni Ginoong Kristo. Mao na ang maayong balita ron ma'am nga among ginawali ma'am. So, mao na dapat ang dili ninyo gamiton siya pinaka-importante. dapat dili ninyo gamiton ang ngalan ni John Baptist kay i-reject man ninyo ang being a saint. Sa unsa nga pagi nga nagsulti kag ngunana ma'am? Luya pugayo oy. Brad, wala man kay nahimong tubag, Brad. Brad, gitubag ta na ka, Brad. Ingon ko si mo, nangutana si ma'am kinsa daw ang church. So, dili gid na malubag. Ikaw na og ako og si ma'am. Wala ang man church. kay nahimong tubag kay gabunyag si mong pastor. Ano haw man ka? Sige na lang, bro. Salamat sa panahon, bro. Salamat kayo. Sige bro, salamat bro. Sige. Salamat. Kay unya na pong gabi og malingaw ka. Sige bro, maghatag-tag topic bro. Sige. Uyong ko nimo. Daghang salamat og mayong buntag udto hapon kanatong Maayong tanan. buntag,